mao kini Archdiocese San Roque mambaling lang sa pagkigbatok sa novel coronavirus nining mga orasa pinanguluhan sa tuang Cura Parroco Father Carmelo Chula. Ang Jubilee Cross subay sa 500 years sa tuang Kristyanismo ug ang Balang Bata Senyor Santo Niño maoya ni apil aning maong kalihukan ug nikuyog dinhi sa Archdiocesan Shrine. Ay, mga tao, sunod siguro. Santa Maria, kaharap sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, kaharap sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karulog sa oras sa among kamatayon. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming pagkansala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. At sa sinugan, sa ginoo, Salamat mo sa unang pagkabaling na nagpadala ka sa among kaluwasan. Luwasa kami sa tanang kagulanan. Panahan na nga lakas sa mga langit, pagdayo ko ng imong ngalan,
Mabot ka namin maging harian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa kadaulan. Amen. Maya ka Maria, Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami ng kalasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Amen. Ang iyong nakakahigop, bulahan ikaw sa babae na tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Inaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa among kamatayon. Amen. Ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, Iampo mo kami ng kalasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa mga sa anak at sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala. Luwasan kami sa kalan. darang-darang kalaman sa iyo, labi na kagdong o sa kamendong banal sa Diyos, ay pasalamat sa pagkabudlo Yo, iwo oy.
Pagmimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaakan nimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan. O bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Pagmimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaakan nimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan. O bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahanap sa Diyos, sigampo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Inahan ka sa Diyos, Ay, sigampo bitay. mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatay. Una ko, ma'am. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mahal, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Ayon sa sinugdan, karunong sa lihapon sa katuigan na tanan. Amen. Jesus ko, pasayo kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kung ganang kalamapala sa purgatorio at sa langit, labi na kato na dinangyan pagayo sa imong Panginoon. Kung sa pagmentong balaanon, kung sa pagmentong Nasa pamaling mo dibati, ikaw ang sa namin. Nagpuyo ka sa kaminawan, nag-antos wala makuran. Ito ang misteryo sa kalipay ng pagkatao ni Yesu Cristo. Salamat kayo dito. Kaya pakita na kami tao. Kami alam kanina. Kami kami Diyos sa mga kaluskanan. Ilagyan sa ang jatubang karon. Imahan mo, karata sa mga langit, pagbayi ko ng iyong ngalan, mabuti na mo mong gingharian,
Magtuwa ng imong pagbuot dinhi sa yuta kay Ngun sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ang kami sa mga mayon nga nakapasaylo kami mga nakasala namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, ninunuan wasa kami kadautan. Amen. Paghinaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay ng tanan, bulahan ang kumasti ang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa amo kampiyon. Amen. Paghinaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay ng tanan, bulahan ang bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Paghinaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay ng tanan, bulahan ang bungas sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami makasasala, karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Paghinaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay ng tanan, bulahan ang bungas sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo kami makasasala, karong sa oras sa among kamatayon. Amen. Paghinaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga bahay